Maraming salamat. Diya ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Diya. Sa mga pa nakasubscribe diha guys, palihog lang po kung subscribe sa akong channel. Diya, kamusta mo tanan guys? September 14 na karon guys, maadto na mi sa anang dagan si Tiri sa Heart Center kay follow up check up niya karon guys. Diya, kanang basahan lagi sa tuli ko. Diya, see you dito guys. Madyong buntag na kong tanan, magpatay na ko dari mga sigak. So gaid sa mi guys, kaya ron dali rami, jawa pa'y alas 6. So na nami dari sa SM Mall. So nag-video po ko dani guys, kaya naadyo ko yung mga alaala dani nga dugay po ko ng trabaho dani sa SM Mall. Sa imo duty ko dani guys, kanang opening hantod closing. So magabihan ko dani guys, makauli ko sa halaunan na alas 12 sa among gipuy-an na to sa San Juan. Diya, hanap po nag-video guys kay malagi na ako ilang mga laala dani ka na maglakaw-lakaw ko dani bisag gabi dako na kanang nag-closing. So ari ko dani mag-agi-agi guys kaning agihana. So dari guys maglakaw-lakaw ko dani lugar guys na musakay ko padung Ortigas kay adto mo ko Green Hills agin sa to San Juan. So, dani ko mag-agi guys sa gabi na say mag-out ko guys alas 10 na sa SM Mall dyan. Paggawas ko dari guys, murag alas 11 na nga na dari ko maglakaw. So, dagan kadyo ko mga experience dani gayong lugar. Di guys, sa stiri guys, sana jaga yung kaluoy. So, agwanta dyan mi guys. Diya, laban lang dyan mi karon sa among lakaw. So, salig na mo tanan sa Ginoo guys. Ni among lakaw karon. Di lagi mi pasagdan. Kaya before kuning gikan dito sa bahay guys. Na nga jojo ko sa Ginoo nga mahaman na mo tanan ang among mga kuandron guys. Mga requirements or sa mga ipabuhat sa mga doktor or ginahanglan na mo dito nga maka-discount mi. Kay maoperahan magaling si Tiri guys. Nami madiwan na mga malaka-discount mi. So ang kinahanglan naman dyan na guys kay kato man dyan card gikan sa OPD. Katong white card na po'y green card na yellow card. So manay among kwaron guys mahaman og basa ning dijang tudi ko. So ato na siyang mahibawan dito guys ug unsay kuan resulta. Salamat day ko dani sa mamang driver kay gidisudid jud mig agi mig kanang idsa. So guys na nakapila na mi dari guys is gawas nja kanang huwat na naman mi og tawgon. Anak-anak kasug tao guys, nagpalingkod na silang duha dari. Holding hands tayo ha. Holding hands tayo. Smile? Smile, baby? Oh, nakahawak siya ng kamay ko, guys. Tingnan mo yung kamay niya, guys, oh. Team. Wait lang, ha? Wait lang. Ha? Pagaling ikaw, ha? Ha? Pagaling ikaw. Love, love, baby. From Bicol pa sila, guys. Yan yung bibi. Ano yung bibi yun? Yeah? Smile, baby, smile. Smile. Sa loob na kayo? Bibi, awan mo. Para kumayak magtingin. God bless you, baby. Ay, tugas laki. So guys, nakasud namin ni Tiri. Diyan si Ali Toras gawas. Diyan naghuwat ko guys kung mag-abli ni guys. Kay dari mami magkuha og number. So, ako yung kinaunan dari mo pila guys. Kay guban mo pa mo pila. Diyan guys,
Mao ni siya step 3. So mukuha og number lagi nja ako'y kinaunhan. So wa man sila mo pila dito, ako na lang mo unang pila dari kay aron ako di makauna. Kaya daghan na kadto. Yung alas 8 pa ko nung ni mag-open. Siya guys, yung number guys is 1,000. So is minda na guys is number 0 ako dyan. So ako ang kinaunhan. Salamat jagado sa Ginoo guys kay gidingang pag-ampo ako di kinaunhan dyan. Astiri guys gikuha na og BP o kanang heartbeat. Dyan gikuyawan ko guys ang isang heartbeat is 101. Dyan guys, humana si Tiri kuan guys sa screening. So gitagaan mi daning yellow paper guys. So pila ko numi dari sa social service kay mo lagi nang matagaan ko numi og kanang discount. So kani guys yellow card ang ihatag dani. Kay nang tana man ko dari guys. So ang first tip ko dari sa mukan sa social na lay kanang discount sa yellow card. So kay wa pa man jud mi maoperahan murag yellow card pa jud ang ihatag dani. Diya guys, pila ko dari, dugay pagkadyo ang pila dani. Agwanta naman dyan pila kay, wala naman dyan niya mong, guys, agwanta naman dyan mis, tanan dyan, laban lang dyan. Kaya ra lagi ni, ang tanan. Diya, taas lagi kadyo ang pila dari guys, manang agwanta lang dyan ko, pila dari. Diya, human dani nagpila guys, tawagan na si Tiri dani, kay, interviewhon. So aning gipakita ni jang ID diya guys sa PWD kay manamon po kuno ni discount. Pero di man po na kinahanglan dali sa kuan kay magkuha ra lagi ko og yellow card. Duwe ka zoom kayo guys, tindig ko dari mga pila ka oras. Pero laban lang. Daghan ka zoom nakatindig dali guys, perting ladyo pag ilang mga lugar. Na Laguna, na New Baisiha, na mga taga-Bataan. So, na taga Bohol dari guys, na taga Cebu. So, lain-laing lugar na dari guys. Ano sa pakatama ka kuan guys, ug kanang gobyerno nga ana sa atong lugar mismo ba kanang nara sa Bohol ang heart center nga rinata mo rig Manila kay grabing kasol guys ug mo tag Manila arang ka daghan tag mahasol nga tawo. Jatong hoton guys nga maasikaso ko na ni guys. Jato na guys ha nang gipasa ag form. Huwat na naman ko mitawagan. Jahang tawgon ron si Alit sa gawas. Unsa guys na naghuwat mig number jang gipasud si Alit guys kay si Jarabay nakabutang dari sa emergency. Unsa guys salamat kay kaso dani sa nagsuwat ni si Ma'am Nura nga makakuha mi og white card. Salamat kaadyo. Jadi ana guys nakuha na ng mga white card. Diya, maghuwat na naman mi og tagon si Tiri kay another na pud namong number para sa room 5 na pud mi. So na guys, diyang white card. So, salamat kaadyo danin niya sa among gidew dito sa kuan guys si Ma'am Nura. So 504 na pud. So maghuwat na pud mi guys. So abutan din mi dani og gabi. Diya, alas 4:30 na guys, wa pa may gitawag. Diya guys, kanang na-screen diha guys, mo gawas na among number, ug naanay mo gawas nga 5504. So, musud nami dito sa room 5. Diya guys, nag-plus na among number nga 5504. So, ipasud nami darin. Diya, lagi pa watch diya guys, kaya na pa may nauna na diya nga number. So, alas 4:30 na. So, alas 5 jud siguro mi dani mahuman guys, pero laban lang gihapon. Guys, so na humana jud daga mahang mga kwarong adlaw. Ja pasalamat jud Miss Ginoo dako kay kanang kitagaan jud mi kanang way nga mahuman jud na among ipang lihok na mo karon. Ja nawada nang tamig pag-asa guys kay pag una namong screening ganyang buntag. So kitagaan mi og yellow card. So mobalik ko numi og check up diri is March 10, 2023. So ginograbe guys, pila ka buwan pa ko dari pinajud Manila. Atong paggawas namo sa gate si Tiri murag kahilaken. Pati ako hilak ko guys kay murag dugay jud kadto mi dari. So siguro ang Ginoo guys di jud mi pasagdan
sa among mga pag-ampo. So na di mga maluluyong tao nga mo'y gihimong way sa Ginoo ba nga mapadadyon mi hantod karon guys, naabutan mi og alas 5:30 na guys, di mo pay pagsakay na mag-taxi. Da naluwi na kong tiri guys kay kuan na kanang ikapoy na siya guys, ja kanang sige sa reklamo na ho nga kahilakon ko sakit, sige sa reklamo guys nga sakit ko ng jahang mga panit. Sinsya na guys, umihilak ko, nihilak po ko. Yung sakit mong dami na. Kanang na kuan ko guys, kanang nag-uo ko nga. Di may mapadado na gamuhang. Kanang pagpa-check up din siya guys. Ano paghuman dito sa screening. So, nanggawas nami. Kay manguli na ito, tumi itong time guys. Diyan, nakanaon na si Terry. Nga, na dito gimisid si Florami nga nami diuwon. So guys, nangilan pa dyan guys nga gawas mi nga tumi sa private. So ni sa kami dito guys nga tumi ni Ma'am Nora. So mo niya magipangita guys si Ma'am Nora. Sekretary siya ni Dr. Joel ay Ruel to? Dr. Joel Abanilla, director sa Philippine Guys, mo to guys na mami ning duod to kay murag gisugo jud siguro bis Ginoo gamong mga tiil nga mo sa kami dito sa second floor sa annex sa kabila na sa private. So nakapangadyo mi dito kuan guys kanang ugon sa imong buhaton. So gitudloan mi guys ugon sa imong buhaton mo to guys natagaan mi og white card. So nakasalalay tanan dari guys ang amuhang discount magpadis na kasalay daning white card guys nga maka-discount mi sa tanan namong iproseso like mga tudi ko mga tanan guys na nami discount dani. Salamat jud kadto sa Ginoo ug sa katong among gidiuwan ganiha nga natagaan mi dani kay kani guys matagaan unta mi dani March 10 pa. So ang Ginoo jud guys dili mi pasagdan sa tanan namong gi pang buhat na mo dari. Bisan man guys og naghilak na mig sobras kagao nga manguli mi nga luhaan ang tatong time guys, pero gisugo pa jud mi kang napad ang Ginoo nga nag tan-aw namo sa kahimtang ni Tire nga nihilak na sila sa paggawa sa gate. Kay may lagi ko guys nga wala jud tay pag-asa dani manguli na naman jud ta. Ningan si Tire nga katulay ko nung gingan ni Florami nga Nora mga to guys among gisaka. Salamat kadyo. Daghan kadyo mig mga nahitabo dadto sa among sud sa hospital guys, pero nakayanan na mo tanan nakakuha na mig ingani. Salamat kadyo sa tanan ug salamat sa mga nag-ampo. Kay ang atong pag-ampo man jud mo way nga makuha nato mo ni dinawon ko na ra mo dyan ng Tire guys kay grabe. Di jud lalim na ang among kuan. Kahimtang karon. Guys, so na namin na guys niabot nami darin ja. Basig matingamo guys nga agamong kuan darin nami sa pikas kwarto ja kaning kwarto guys pinturahan ni Ate Bibi. Ja salamat tigadyo ni Ate Rhyme sa ijang pagpakudyo na mo darin ja. Mga guys, kanang tanaw lang pulin sa video ni Tire kay si Tire pa makaistorya kay si Jabe pa interviewon sa mga doktor dyan narabad sa ko sa gilid. Igura ko maminaw guys. So si Jaji mo istorya sa mga gingan sa doktor. Jaga ho dito guys kay igura jud ko nag-assist nila sa Tire kanang mga asa mi mo pilay nga na kay wala lagi sila ka kuan asap ti ana mana mo to ihang gikuan to guys. Kanang gibuhat na ang tanan kay before jud ko ni ngadto sa kami ni ngadto guys nagampo na jud ko nga kanang niya jud ko ni Tire nga ato jud human ang tanan ng mga requirements karon. Ja guys. Mo itong kahilakon ko paghuman. Ja kay mo to guys paggawas namo kay no, March 10 man so mura jud na hugno jud gamuhang adlaw nga manggawas mi datong heart center. So nanggawas mi dito sa guard kay pag manidja og kanang dito sa screening kay mo lagi nang interview lagi sila guys sila lang may mo istorya zaman to guys. Gahang istorya lang po na side nga grabing kasakit nga murag nahugno jud amuhang adlaw ganiha guys nga kanang tumig wala may pag-asa nga March 10 na jud kuno 2023 Ginoo ko. Ani na day mi magpasko dani Ginoo ko hilak jud kun mo to paggawas ni Tire dito ti
Yung ko nga, mahuli na laman ta dahil sa itong sa hilak si Tiri, sa kuhaan ka ng panati ka to di itong duhon din na itong kanang tagingan lagi ni Florami nga na ining email ni Ja. So sila ray mo mention na do guys sa mga ngan. So mo to ay magidigo dito katong Ma'am Nora, salamat sa kadto ni Ma'am Nora. Ja. Mo to guys ngayon murag gitujo jud siguro sa Ginoo nga di jud mi mulakaw giingnan Miss Guard nga wa pa maligay mo mulakaw. So adjud mi mulakaw guys kay ko nga wa lagi guard kanang naglisod na mo sa ginhawa ka to dito jud dapit guys ug nami dito sa heart center si Tiri kanang murag di ko kasabot sa itsura kanang ningan siya guys nga sakit na kuno na sakit kuno hilamon lagi sa mga kuan sakitan ba ka guys mingan sa nagti sakit lagi ti nga na unya usay mo hunong na siya kay Sakit man, sakit wa lay kuno kanang murag lay kuno hiwaon lagi jang dari sa naginhawa jang daghan ba nga murag hiwaon kuno nga nay say murag hiwaon lagi mo sakit na ginawa nimo di murag mo hiwaan din sila eh parang kirot-kirot jaman na guys na sus ang Ginoo jud guys kay bawo jud sa amahang ang pag-ampo nga before jud ko ni ngadto nga medyo ko nga among humanon tanan so salamat jud sa mga salamat jud sa Ginoo nga wa jud mi napakyas isa jud gihatag guys kay dapat yellow card ra ta guys 50% ra among ma discounted tuon ja nagsapad ni namo ni makuha inagka March 10 so niingon kung anos ami makakuha og kanang nganing white card kay kani jung white card guys pinaka kwanto ni siya kay ang lain-lain de kwantli kay na D na E malagi to ilaw ha na C ang di man na pinaka-low na so ang D jud guys is pinaka gamay na jud ang among mabayran so kay gi-explain lagi ni Tiri dito si Tiri ray mo istorya ninyo ijajang gi-explain tanan sa social service para mo nga kasi panginabuhian Dama lagi ang mga sa tatay butan sa basta lisod dama nang napay mga maintenance natinga na jud mi guys kay ron dugad sa kadto ning gawas kay di mas ali pwede pasidlon kunali kuyawan ako ba kay di man mi pwedeng pasidlon jud kay basig simba ko sa kuan sa matos ali gitawag si ali didto mo tong maragi ipakita nato nila ang yellow card nga March 10 lagi kuno balik namo sa mo to guys wa di member jud mi pwedeng manguli mig luhaan mo to salamat jud sa Ginoo nga gipaagi pa jud diya nga adto mis napajitaw nga among nahuna-hunaan mo to nanawag ko ni Florami nagsin si Florami mo to mga ingana nagsin na sang messenger nga maning istorya na so ang gitawagan dito guys sa kanong sinura so nagistorya si Florami og sinura so nakrat pa si Ma'am Nora kay Ma'am Nora sorry nakrat pa si Ma'am Nora kay ang tingog ba ni Tiri guys ay Tiri ang tingog ni Florami is murag nasuko so ningan to sa to kumurante kanang murag naitek ba kuno so ang gi-explain pud ni Ma'am Nora mo to na istorya sila si Florami mato gimuan nami kuan guys ja katong gi-email dahil sa katong nag-refer namo gikuan kanang gipang Xerox tanan gipang pasin ni Tiri sa messenger dadto sa isang assistant ja mo to guys tawagan niya ang OPD sa ubos matong gipaadto mi mo nakakuha mi gingani so salamat jud kadto nimo ma'am salamat jud sa tanan mga ning kuan guys na nakakuha jud mi gingani ja mo lagi to guys ang video karon wala di na mo ma-full og istorya tanan guys kay ang lisira na kadto i-explain na among mga kaagi dadto kanang heart center kanang abutan mi grasdos wa pa mi paningod to pero si Tiri amo lang nang ipakan-kaon nagtug ka ng paan kay di man pwede og kanang di sa mukhaan kay mag-inom sa tambaw. Diya guys, more to yung experience na to nga kanang God is good jud. So di jud mi pasagdan sa Ginoo. Basta may kung Tiri nga hugot jud nga pag-ampo ihatag jud na sa Ginoo. Diya salamat Lord. O salamat ninyong tanan nga mga tawo nga gihimong kanang instrumento nga mahimo namo ni tanan o sa tanang mga ning tabang namo og pag-ampo o sa mga kanang mga ning message daghan kaadto nga laban lang mi so laban lang jud ta ja hugot sa pag-ampo mura jud ni atong mabuhat nating kuan guys kay ug magampo tas Ginoo guys na adji tawo nga himong instrument nga matabangan ta sa atong mga problema so di jud ta musuko sa atong mga problema mo ang ginastiri nga usay mawad-an na sa pag-asa hadto sa ginan nga laban na jud tir kung laban na jud tir kay
kanang adto hilak, adto hilak ligitir kay laban ligitir. Di kay mo hilak mo din si to kay di lagi ma kuan. Dili ko uli og Di lagi sa uli. Diyan mo lagi nang lisod jud kadto guys nga kanang muli mi nga na wa sa jama kuan diyan mo guys matunggi. Gito may sa room 5 na. Matunggi check up sila guys. Dapat mo. Sa room 5 na. Wag pa ta room 2. Daghan pa tami kagihan Three. pero butan jud kadto ang Ginoo na jud sa wing nga giuna nami. Giuna mi mga Ginoo jud anang makaibaw jud sila sa atong mga pag-ampo nga isa jud denggon. So guys, mao na ni guys, giistorya na ni Mitiri ning kani among pagbalik namo sa inagka September 21. So mo na isang kuanon sa dito guys kanang murag pag-aralan pa nila og kaya ba nga buhaton nila tuwing ato. Kato basta iminson na to ni Tiri. Og kaya ba nilang buhaton or og di kanang exaggerated siya. Open surgery siya kay naman din nakita sa siyang heart nga wala gina nga to. Ja, si Unix vlog guy laban naghapon og ampo. So wag tayong mawala ng pag-asa na magdasal. So yun lang ating susi ng ating buhay. Yun Tagalog na ako kasi tinagalog ko na. So see you next vlog. I love you na tong tanan. Bisan galigahang naong guys nga kanang sobrang ka stress pero ilaban na din tanan. Bahalag way kan kaan. Gihimo na tanan ahang bis kay di jud mi muli og di budget mi na ma himo. Bahalag ka ng lisod nga mo mangutana nga na usay itudlo ramig asa dapit nga na gihimo jud na tanan guys kay di ta pwede magpa kuan bitaw kanang magpa karang hinay ka jud lihok ba kanang nga abtik jud ka. So salamat kadto kay wa jud mi pasagdi sa Ginoo ja. Mo guys, see you next vlog. I love you na tong tanan.